karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. O, Dini? Nagkasulti mo si Ilona? Wa, pero nakita ko na siya. Diyang nanaog siya sa apartment. Mabdo sa sabdaay siya, no? Dako nagtiyan. Marag umaanak na. Oo. Ikaduha. Wag ka mausap, Bri. Ikaw paghihapon ang Brian nga akong crush. Kani ato pa cute. Oh. Sophie. Nay, ni blush ba ya siya? Namuwa ang naon ni mo. Wag yapon ka mausab. Oto day. Mahangyaw ta ko. Nga og di pa may magkakita kabalhin na namo. Basta may pinakaadlaw sa imong apartment. Kwintahilaw niya may pilay among Bernan. Magina ka kabalhinan? Huwag ka makauyon sa akong apartment? Kauyon kayo. Hamugaway. Pero, dili may mag-afford. Okay ra. Inato lang nga rin para ni mo, Bri. Pero ayaw lang ninyo ipahibaw sa uban, ha? Kay 20K manggi akong paapang. Ha? Sa magkauy, wala lang di ay bili ang atong pagkasuod. 5K lang ang panghayuon ko ninyo. Okay na tingali na, no? Sophie, ayaw lang eh. Malkansi ka. Bago biya ng apartment. O kami pa'y nakalihi o katug. Ako ni gusto, Bri. Usbon ko tungod sa atong panagsuod. O mauliki, ayaw lang isaba sa open, ha? Napanya, kaya ni mo ang 5K? Sige. Sige. Huwag nagkakisalamat, Sophie. Huwag ka magdahom nga matuban ang gusto sa kumisis. Nga magkapuyo may nindot ka apartment. Class pa. Sophie, huwag ka sa langit para namong Ilona. Grabe ko na ng pagkasulti, ha? Unsa to? Huwag sa langit? Mag-atak ka, no? Maramang kagkaraan tao manulti, Bri. Hulog sa langit, ha? Mamanigingos mga katiguangan. Huwag, salamat kay kanimo, ha? Unya, para pa ko'y sildo ka ron. Unya pang tapos buwan. Kaya na ngayon na ko. Unya na lang good, kung kaya na. Nagkasabot ko sa inyong kalisod. Og, gitawagan ako si Nilo, katong driver sa taxi. Paryente to na ako. Gisultihan ko niya sa inyong sitwasyon. Ha? Gisultihan ka? Oo. Gipalayas di ko na mo sa imong ugangan. Gipalayas mo ugad lang dako. Looy kaayo mo. Mo bitaw. Ug ako naluyan si Ilona. Ma'am! Di araw pagkaon! Ihatod na dito sa apartment, Rika. Ako na, Sophie. Ako na. Sige na, Rika. Ihatod na sa iyang misis, kang Ilona. Ma'am! Dini ka lang una, Bri. Magsulti lang kud una ta. Enrica, sulti ang misis ni Brian nga mukaon na lang. O pagkiksultihi una siya, ingna nga nakikimamat pa ko ni Brian, kay dugay naming wa magkita. Sige na, lakaw na, Enrica. Kadiyot lang, Bri. Ibutan ko pa si Inday. Ako ni oy! Si Enrica! Kadiyot lang. Uy. May pagkaon ni. Gipahatag ni Ma'am Sophie. Ha? Unsa gipahatag? Ay, si Brian? Ay, to apa. Gipugan pa ni Ma'am. Kay maghimamat pamangkuno sila. Amiko man day na sila, oy. Bitaw ko no. Pero... Ayaw na pagpiro-piro diha ina Ilona. Kay nahibaw ako nga gigutom ka. Wa pa day mo'y paniud to. Hapon naman karon oy. Day alas 3 nas hapon ay. Nagtimo-timo sa kong biskwit. Kadiyot ha, kung ano ko sinay Samantha. Uy, naa pa day lang anak nimo. Unya dako na usab gagdihan Inday. Lagi, maulagi. Ay pagkakugihan di ay ninyo no. Nala sige, ako nalay habo ni ining dakong pagkaon.
Alay, gigutom ang bata ay. Nay, mitudlos pagkaon, oh. Taon sa akong anak. Gilutas naman gud nako, mukaon naman gud lugaw. Nya masay sabaw sa pritada, day. Lami ni kay kisagulan mag-atay. Maayo nis bata. Kadaghan sa nanandaan ni mo, uy. Ay gipahurot man ni ma'am. Tuloy ni kaputahi, apritada, fried chicken, ug daay chapsuy. Daghan man gud na siya ipaluto, oy. Kay usahay mo ana mang iyang boyfriend. Ah, mao ba? Ayaw niya na kita mag-istorya, inday, oy. Kaon una. Aron masudlan ka ng tiyan mo. Be, ako'y hungit ni Bibi, be. Kinsa to'y ngalan ni ini. Pitago hapa ining bata, ah. Liwat mang mama niya. Buyag, uy, Rika. Samantha na iyangan. Tanawa ay, nitanaw ni mo ay. Oy, sige na. Kaon na diha, di ilo na. Di nagid ko magmingaw din eh. Kaya may ika-istorya naman ko. Og nalipay ko hindi ilo na nga. Ani mo mapuyo din eh. Ha? Di mo puyo din ni Rika, uy. Mahal ka ayo. Di mo maka-afford. Nakadungo ko ni Ma'am Sophie. Sa ilang panagsulti ni Sir Brian. Nga anhi mo papuy. 5K ra ko na ipabayad niya. Anhi na mo din hiday ilo na. Tinuod ka, Rika? Lagi, nakadungog ko nga. Maayaw man ang tao, kana si Ma'am Sophie ba? Okay, barkada, di ay na sila. Okay ra siya. Mao pa? Mao na istorya sa mong kinabuhi ni Luna, Sofia. Sa among relasyon. Okay na gihapon, kay nagdayon man gid mo. Love conquers all. Ako ang way swerte sa akong relasyon. Gisibatan ko ni Edsel. Mayo ra gid nga wa mi makasal. Si Edsel? Unya, ang inyong anak, hain maron. Tuwa ni mama, muduaw lang ko sa bata. Usahay sad, dadon siya ni mama din ako. Ingon lang ana nga akong kinabuhi. Ano nga man ka magminyo nga, wa man ka mo makasal si Edsel. Maayo nang way kabilinggan. Free ko anytime nga mulaag ko, di pa? Og free sa ko kung kinsay magustuhan ako. Ha? Joke lang. Bitaw, may boyfriend ko. Pero ako'y plano nga magminyo. Enjoy lang sa akong kinabuhi, Brian. Dugay lang kang nanaog, Bri. Maiko kong ubiya. Tabian kay si Sophie. Ang sa inyong gaistoryahan. Suod kita imo anak niya? Niadto. Pero, nahunong ko kuyog sa grupo dihang may eskwela ko. Hinahinay ko likay nila. Kay maiko ko nga, wa ko i-share sa grupo kung magtapok kami. Pulos mo sila anak ko kwartahan. Di ay pa. Taon sa akong sweetheart, uy. May kaon ka na? Dagan na pagkaon kay gipatod sa helper. Busog kay ko. Gihungitan po ni Rika si Baby Sam. Mukaon na gitaw na atong anak, Bri. Uy, tuod di ay pa. Tinuod to gisulti ni Rika. Nga okay ra imong amiga nga 5K ang apang nato. Tinuod na? Oo. Pero, di na ko na ipasaba sa uban. Hala no. Kaayo ko niya. Murad kog di makatuo, Brian. Siya mismo misulti na ko. Og magpasalamat na siyang pagtabang. Brian. Og mutabang kong atiman sa palibot din sa apartment. Kuan, mananom ko og mga misitas nga mamuwak. Amiga man mi sa iyang maid. Mutabang ko kang Rika. Wow. Bray, wa ko magdahom nga makapuyot ang ingon ini kaluho nga apartment. Pero Bray, tempo sa ba? Kaya ni mo ang 5,000 matag buwan? Kaya ako na lang. Bito, paningwa ko nga magkasadlan og laing kita. Paningwahaon ko, sweetheart. Brian, gibawsan sa higayon ang atong mga pag-antwes. Gikaloy-an ta, gikahibag ni mo ang buutan mong higala. Og dalipay kaayo ko, Brian. Pa, wala gyud lagi mo anhi sila sa Ilona. Daghan pa biyan ang butang nila nga nahipilin. Oo, naibong man bitaw ko. Nang lood gito, nahiubusin yung inahan. Ingon man tos mama, nga di ipahatag kung kuhaon. Gilain akong daan pa, uy. Gitaguan ako ang mga importanteng butang nila. Ihatag ko na nila kung manhi. Pero, pila ka daw na nga, wa mo ni. Lagi mo doaw. Wa mag-text ni mo. Di ba? Wa, cute.
Nang luod na kito. Kung makita ni mo, mautan agad og hain sila ron. Kaya doon na to. Kapit na ba itong mga anak? Utuod pa no. Umaanak na rabat to. Duha nag-iapon ninyo. Pero ang imong inahan, wag yun mo hisgot. Tigag kay kasing-kasing ni sa Lodya. Maglagot bitaw ko niya pa. Unya ra ba no? Sugaran lagid si mama. Wa lang kay kalibutan. Kanang mawa siya din hi. Tuwa man as madyungan. O kundi gani, tas tong itan. Unya pagit pa. Dihay kayon nga nauli na siya nga nanimahong bino. Ay, gisudlan na gyud ni mama ang mga pisyo pa. Mo nang sa puton gyud na siya kun may kwarta. Di na ni maayo na. Di naman ni maayo ibalita ni Wilbera. Be, so yan ako. Magtakos mo. Pa, ay lasultihi hang ako misumbong ni mo. Ako day rumbuhon anang mama. Ayuha lang pagpakigsulti pa ha. Ha pa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!